3, 2, 1. Ompay. Awampay! Dungdunam! Aguray! Aray ko, ituhod na kami. Damdama kaskas di nga dato'y kansos tinirumon angkel. Inya ti madaydayaw nga nagan mo nga ingkabil ni inang mo kinitatang mo yung birth certificate mo. Nakanunagan mo. English siguro, English. What do you name? How was your name? Anya nagan mo, Uncle? Oo, talagang ko. Yang paisaw, uray mapuran di balayaw. Ay nga ti madaydayaw nga nagan mo. Ay Juan. One. Hanga to, one lang. Nya nga talaga nagan na ataw. One carbonate. One carbonate. Uncle One. Manutawin ni Uncle One. Si 68. 68! Uy! Nagsapa ka nga nalungtot ah! 68 ng Uncle One. At nabalak mo ang 69. Kaligita na ka. Naguri kami. At ang trabaho yaw. Awan. Awan sa Awan. doon. Nagswerte ka no si kami ti maasawam ng tisuling nang nangrunakin niya. Apa yan? Di ka nga pagtaltalunan. Wow. Di ka nga paglablabaan. Wow. Di ka nga pagin-inawan. Nagsurti ka, Di Wan. ka paglulutwan. Ang panunod ka. Kunlas nga hamuar aramidon. Niya. Hang kamangmangan. Matayan na. Sa dugmo di ka biguton. Nusakmat ti masamuan. Ay. Di ka pulos pagsitsidaw ti magguaw. Tapay. Ibusun tapay di asay. Di na karkaro nga matay ti sakit. Ang kalwan, kunam awan trabaho. Ikan nakatrabaho ni Ingen. Wen, Wow. amam 2,000 ti may nga oras. Wow, nangina. Wen, nanginagtatader ka lang nga kasta niya. Tapos, Tapos ada di kasangot ti groceryan mi tada groceryan mi Pangasinan nagtatader ka lang kasta di sangot ti ruangan. Tapos no da gumatang, "Ante, royal man ag nangakalipok ko natang hipon mo." "Ante, kukman uwan nga lipok." karami na mo Nagi-margar datang ipon mo to ni kasla opener. Ada mo may sang. At ang kalwan, inayabanta ka dito, itanagasat ka. Adan to ti may itadminto kanyang premium damdaman niya. Wen, ayan. Premium, gasolina. Aray ko, Aguray ka! Ayan, may saka nga inayayam mi tatangarabi tamang tutitiragrag sa kinyada. So, wan kasinsin mo. Tatangkal, ninya tinaramid ko kinyam aramidom at kiniingin. Mayat ka. Nice. Haan, kasta ni At kansyon kami ti may nga Ilocano song. Tapos, lukas pangarigan inigaman na taulong ni Suling, igana mo dati ulog. Oh, ulo niya siya tinigaman ni Suling ta para titibagbagim, isumot tiganam kanya. Ninya tinaramid ko taulong kasi mataramidom kinyana. Manipot ulong, agpapababa, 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 kasjay. At itugmat pa ka sa atoy. Ay, alright, dami-dama. Sige ka no, sige. Sige, manipot ulong, agpapababa ka lang, agpapababa, agpapababa. Kasano? Manipot ulong, agpapababa, agpapababa, maya nga karuba dati, ama nagpatigaw. Nakatalo ka. Ako rin di aso mataw. Bagbantayan na ka. Hey! Okay, Juan, pre-date. Tatangkal ba nagkanta tayo ti Ilocano song? Ag-relax ka lang. Ang kami mang mga titao. Karkarom kong kami lang. Ayos ka lang. Ag-warm up tayo. Agsala tayo ground. Maestro, pasok. Among tagpalse, Kasalanan. balakpakan tayo man ng keluhan. Ako rin kaingay. Kaya, Nagmamaya niya sa akin nanay. ako rin karamay likusa. Mas lalaya si kagrarapan. Nag-ibar mo na kita ramay, tisakam nagkakawang. Sukat na. Apay no di soldado lat tataya bantan. Ako rin katayabak. Wow, naguray kang kapay nga pumampanaw. Ay, takrop na nga sundalaw. Wow, dahil ti soldado nga takraw. Sala sumungad, nagtaray mo taon. Kasano nga na, itong kalaban na. Alam, iso na latan, dato'y latan. Anong sa milatan na eh. Angkal, dato yan. Gamang giimak ka di. Ka mababan mo ni. Jibakla kaya mo, siya ka babae din kaya. Kasta. Angkal, isabay mo last night na nabigat sa ayay pa. Nag-ibar nga ron, nagita kukutsakan na ni. Kaslang kalum ti bisukol.
Ay, natandaan nga man ito chinilas mo, ha? Maestro. Ako rin ka, naglawa space na rin. Kasla computer. Nakakayang da si ka. Nautog ba na kita ramay sa akam Always ka nakakayang. Tasusaw! Hanang aking kinudang huwan, tanalaka ka masiksikugan. Bun, angin lang atag siguro. Maestro, pasok. Sikat sa lati kaya nakasala. Dito. Oh. Nabanap na pasyar, hindi bakla. Nabanap na pasyar, hindi bakla. Nabanap na pasyar, muna na. Ay manuwan, Gumanon ka dito'y manuwan ta at tugaw ka. Bumulog kami man titugaw ubeng isublimi man ladamdama. Pagtugawon milaeng dato yung guyot mi nga lakay. Pagtugawon Tani tayo. medyo nakapso mo titumtumeng na. Pagtugaw ka manungwan. Sublimi mo lang damdamadeng. One promise. Sublimi mo lang. Tadar kayo pailaan. Tayo, Uncle Juan. Ready ka, Uncle Juan? Ready. Iniga makulong. Loading. Loading. Awan signal dito eh. Restart ta. Tan. Iniga makulong. Ulo. Ay na. Kung nabi angkal no inigaman ni suling taulom, iganam mo dati ulo kas yan. Oh. La, kayan ka lang ngel. Hey! Apay ka talaga susok. Lautog mo takar-kar ma'am. Okay. Ang tuwa kayong big tatagpoy buya dito. Wey, nagbayad na mo kinikod. Tugaw kayo. Nagbayad na mo kinikod. Ayan. Iniga makulong ay mababalina. Iniga makulong ay mabuhay ka suling. Kaya, Kung na di kansyon ang kulhuan, iniga makulong ay nga tawag-wagong mo tataulong. Iniga makulong kunana ay ada ayo ka pa ay latay. Iniga makulong. Wow! ay mabab. Aguray ka mo na! Kaya, Kikitam lang ako kapan nakin mamugan, dirit pumuntak kansyon. nariga kami na ato iti mamagkukot. Made, pangasay, malsok. Inya, di ba ba, ti ulaw? Tibig. Tinay ka ina. 68 anyos kan. At sa sanga taur mo di ka pa'y amo parte bagbagim. Timid ka siya. Dati ani muging. Kanya ako ni Wanaw, nalipatan mo na ako saan. Nagimar mo dati niya pamadam. Dinilipatan baka. Kasta rin na may matalo kasla imo-imo. Kasta. Inigamak muging ay Ayaw! Inigamak muging ay mababaina. Inigamak muging ayaw! ay aday kapay ay ayatay. Inigamak muging ay mababaina. Napain ka? Sige Inigamak muging. Kasla mag-agree na nagkurigor. Anya, di ba ba, guri ka man, magaling may patong na bannoga. Makabannog ka. Inya, di ba ba timuging? Babati mugan. Wow. Mata. Mata ay nga para malanga sulog kang timulagak ka. Ate na dito. Datoy agong. May matagong mo, kasla luro may natadol mo siya. Na dito nga side niya isos kasla palatang tinyog Dito. Inigamak agong. Abuhay ka sulik, abuhay ka! Apaya! Nagangsal! Miss mo ka tatay! Napagka nagpauy-uy nga! Punas sa mingay! Ang tita punasan ta, nagangsal Majin ay mo! punas. Ato yun ay punasan ta, ukradam! Kurada majiji punas yan Mabali na! Sige. Inaprusam lagi tambok ko, nagdadakkel mo, tatilmon mo! Tatay na ko! Inigamak agong, Ako kung akadugtugtog
Inigamak ako. Ay! Mabay akan na lunyasan. Inigamak akong kulala. Ang muray ka man sulit! Nagadugay guyot mo dati pa'y factory debate! Kaya dayo ka pa yan ayatun. Inigamak akong akadugtog. Pagaya yumal! Hinyati pa mati agaw. Keren. Maya tarupa madakeren na. Nana. Niwa. Iwa ano ka nabalin. Alam nga kawalot ng iwa mo. Well, alam ka kawalong mo itong iwak ka. O, dati ni dato eh. Hindi ko. Dati pinagpala! dati ni dato eh. Dati gabyon. English na dato eh. Timid. Frozen. Chin ka no chin. Frozen! Baba! Kapit na pruson. Baba ti baboy. Dito ita, baba. Baba, timid. Oh. Inigamang pruson ay mababait. Naranggas ka mal! Inigamang tinig ay mababait. Inigamang tinig kunana. Inigamang tinig ay mababait. Tuna! Apa nakawalan niya siya? Kitang datag ng video nga babae. Apa yan? Kitang jingipon na kas labukol karabasa. Nakatupansin na. Lagi ko rin yung nagagabay tinali. Kas lakukong pusa. Oh, ingati mo ba ti teammate? Karabugong. Nakabukog. Tinitungod. Tengad. Inigamang tungod How? ay mababait na. Inigamak tengad. Ay mababait na. Inigamak tengad. Aguran! Kamala. Lawlawan mi nang iguyog kinyamon agkarit ka mal. Pinalaramid mo. Ay, dinakil ko. Inigamang tungod kuna na ay alayo ka pa yan. Inigamak tengad. Ay mababait. Nasaki mo tangaw mau. Akawin kini Pangasinan nakaunat kanto. Isupay ay nasapay ungong ka kumatilips to lips niya. Ano mabalin? At sumagig. At ako muntra. Anyati mabati tungod. Barukong. Oy, barukong. Hey! Alay, tumader tayo, tumader kanuhan. Uray di Barukong nga. Uray di ta ka Hey! gasaw. Lakaywan. Natahanon mo dati pagbibiyag ti ubeng. Uray! Lakayang ka lang manyakol mo. Agpili ka lakaywan. Inya kaya mo, petroleum jelly with tire black. Datoy, petroleum jelly. Petroleum jelly. Okay, ipakita kinyang tatluhan ka mga lugi ta datoy upang aguyod. Kita, si Ripo. Ang ka mga lugi dito yun Inya kulay na. Nagisip. Nangise, siyempre na ubrios. Kasi kayo, Peng, kasi. Ang ka mga lugi dito yan. Ayan. Kasi kayo. Tata, Uncle Juan. Ang pakasi kayo, Beng. Kasi Rapok-rapok ko ni panagwawaras ti laptop. Tata, Uncle Juan. No, tinaramit ko tabarukong mo. Kasi mataramidam di barukong ningay. No, apang ko rin amas, ramasam mo. Kaalwadam lang at baka may sina di mungay ka. Wow. Ipapas mo tatan, ti kayo mo tam. Ito yun. Inigamang barukong. Wow! Pinauyasan na nga kasi ka mo rakuman ta susaw. Pauyas. Inigamang barukong. Ay nako. Lakaya mo dati nga manyakes. Pati papada na nga ukulan pagintirisan na. Basta na eh. Oh, kasyan. Inigamang barukong ay mababay na. Inigamak barukong. Pinalpas. Ayos. Inigamak barukong. Pinalpas. Jibane. Gibane! Nabugtog mo takar-karma. Ay mababay na. Inigamak barukong.
Uray lamay sina mo tatabrak tama yama. Sila na bayan, di kan sapay na pusot. Ay, adayo ka pa. Ay, atay. Ini ka magparutong. Ay, mama. Naranggas na tao yan. Grabe asa. Grabe ka pa nagyugyog. Kasla ka mo lang pus tinyugan. Dami may isa. Dapat may isa. Inungwak baro ko. Oh, aburay ka, awang padikan siya. Abay ngita. Oh, puno din. Itimid na. Sinsalakan ko lang. Again. Inungwak baro. Oh, aburay ka, awang padibilang na 1, 2, 3. Baka sususo lang yan. Again. Inungwak baro. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Oh, limita! Nalmus ah! Tingnan! Na! Gumubumot down! Naguray papadagtos. Nyaraman na. Nabanglo na. Anya, di ba bati barukong? Choy, pusaw. Nay! Why? Maya. Gusto nga dakas? Kaan? Data ni data. Pili, pagsalsalatan tilingod. Inya tawag mo dita. Rusok. Roso. Inya ti Tagalog na. Tagalog ti Rusok. Tagalog ti Roso. Sikmura. Sikmura. Inya sukpro nga. Inya datoy Roso ti Tagalog na sikmura. Wow. Inya ti English ti sikmura. Ay, nakamaw. Di mamaw. Datoy ti English na in the sun. Apay tayong dasan. Na in the Father, in the Son, in the Holy Spirit. So nga ti English ti Ruso, in the Son. Ay, nating English ti Rusok ang kal. Indusan na. Ah, very good. Upeng, inya English na ti Ruso. In the Son. Isunto ti isura yu jumujol yuwain. Adi ti Rusok. Inigamak Rusok. Ay na animal ka pang namagkautang. Ay, mama. Balina. Inigamak Ruso ay napokas na. Ay, mababa. Balina. Ay nabawa Ruso. Ay, Adayo ka pa ay ayat at inigamak Ruso ay babae. Mati dato yung asawa, matiltilak di tawid. Inya ti baba ti Rusok. Pusaw. Ay, hanga pusog. Data, abok na. Pusog. Kita man ta pusog mo. Na! Agor ka na mga lamarunggay, tugkol to, abugbo, no bigat. Apay nga nay! Kadagdaga! Apay di kaglilinis pusog mo, bes? Naina! Apo minatayan, dumawat aman tirik. Apay ya? Itugkol ko dita, mapalabas talungal daw, bunubunda to yun. Tata, ipakita ba't aji kinyam? Ay, nagtati pusog mo, maut. Yak! Apay yung tapusog mo, nagado mga dudududu na. Datoy, ruot-ruot na nga datoy, titawak na datoy, Juan. Karog. Karog. Wan. Apay takarog. Karugtong ng bulbol. Di tata karog. Ay, karog. Itatayan ti pusog. Ang kalwan, ay natitisang katitukan nga ramay mo. Katitugan. Data, Ito'y ti palnag mo, ha? Ay, sus! Nabakod mo ni Juan! At ang magdawa daw na hatidog mo tayo, sus! Ang tinaisukat naman no kasano kadakol datoy datapak. Apay nga, tati tam nga isukat. Kapag isukatan na kumanga jingiwak ka. Juan, ang mom tagkutikot. Una. Nakapadas ka ng kutikot. Una. Sige. Adi ti kutikotong kata. Ini ka mapusog. Ay naapaw, naglanggas ka ba? Malusok mo tapusan ko, di ka maiyam. Ini ka mapusog. Ay mababay. Ini ka mapusog. Gustaw! Sapay tuwag. Apay nga ta 2 finger ba tayo? May salaan Naranggas ka mo, lumawa nga sigaw. Ay mababay na. Ini ka mapusog. Bakuna na. Ay alayo ka pa. Ay ini ka mapusog na. Sabay duwaw na, matitituwa, matisangan. Inya
ti baba, ti pusag. Butaw. Butaw. Ti kailangan ni pusag. Datanay pusong. Wow. Datanay pusong ay so. Ay! May sadangan lang. Mataanong ko tatarabungan. Rabaw nga ka, rabaw. Rabaw. Inya nga klase rabaw. Kiling. Ato si ina. Pusong ay sos Ay, isong. lugaw. Ay, Oh, si Rabot data. makanwa, nakiktot. Di tatagarod. Pusong. Pusong. Inigamang pusong. Ay nako. Ay napo na nailig sa jugal mo. Apay ka na bara di silang kukunak ukol ko maggaya mo. Amo lang una ni nailig sa jugal na. Alis sa iyo ukol ko animal ka. May sa ukol ko na isinapay. Ay baba, bahina. Inigamang pusong. Ay baba, bahina. Inigamang pusong. Urala. Ay hadayo ka pay ay hayatan. Inig ka magpusong ay mababahila. Inya ti baba ti pusong. Butaw. Wow! Ay sos ang muna alir ko dataw eh. Dato yan. Dato yan. Kumbaga mangkaon. Tatahan ang makibiyangan. Putputam. Alay putputam mo daw ti bakakaslantatag mo dataw eh. Ang kalwan. Hana makialaman si kay nga duwatagin no na tanong ka. Ay nangarap sa Ano, tika sa- batrasan dataw organista na eh. Dato yan. Layat pa lang, layat. Ilaya mo pa lang, ma'am. Layat pa lang. Layat pay lang ah. Iligama. Ay laya mo mo ah. Ay apo awarawaton ti kararuay ti kapsami apim mo sa nganimuan. Ket sapay lang kumata na saya ati pakay karyan na daytoy kapsami nganimuan. Awatom nga si bubuo ta simminan ting manunon bawyumon alaamon ti biag ni kapsat mi ngawan. Kalilaya mo ah. Inigama. Tinga. Tinga ay na. Bakat to'y man dito lang kay Juan dito. Tingad ka no, tanga mo yung... Iti sumaro no ti pusong. Tinga. Masapol pa ka nga itutok ka dyan ti speaker. Tinga. Guys. Inigama. Laya mo ba ta? Tinga. Ali ay. Ay di makatal. Data ni ukol ko, data ni umari naman, di ba? Nag-iunag na kasi nagiliis. Ali dalaw ko ni ho. Muna na ay nailig sa hindi ukol na. Hilig ka magtanga. Ay di makatal. Ay ingitin mo ko yung matag. Tungang dati giguiter ko, nagpababa. Dati gibuklong ko, napanjisil lang ko. Ulitan. Inigama pastor. Inigama tenga. Ay di makatal na. Inigama tenga. Ay di makatal. Agalay timbang nyo na. Nagpasikkail. Narabaw yung utugam. Alright! Alright! Inyangan na rin ang jikikol na. Dakal ba sa? Dakkel. Kanya. Manukol na nga na rin ang. Duwa. Amon dinay gana dayay tingana. Apa yan? Agbiro kaktisos. Kapita sos. Kaslakikiam. Alright, ang kalawan. Ang pasalamat kami unay ken ka. Tamay Ayan, sa thank you ka so nga. much. Nagparagsak kanyamit at tangarabi. Di ka lang ang kal. Among kapay nga ralpas. Ayan. Aghay ka pa sa YouTube camera tayo. Aghay ka ha. Taniti kamera tayo. Aghay ka kal. Malay mo may sakan tumut nga trending mo viral to din ti YouTube ti suling daos ban angkal. Ayan palakpakan tayo man ni Uncle Juan. Tamay sa isuna nga ng Pisay, iti basit aladigig iti pamilya kalasitngan iti Carbonell family. Tatay Uncle Juan sinundo da kay jay tatay tulog da kamut laeng. Kunting katahimikan lang po pamadayaw kin Uncle Juan.
paitulog men. Dagiti mangayat apo nga makipagtulog, ijay kayo laeng likod. Agore ka, uncle, tayo sumo dati tanong, gwapo ka nga sumampad di papanam. Weh, Dapat kas na Android. ayan, kasta rapper. Kasana to eh, nasumungat di dyan. Na? Nasumungat dyan nga tao. Yan. Nga nakarapper. Siyempre, ayan, itulot na ka na, Uncle Juan. No, kaya mo ti kuang kang agpakpakita kada kami Wow. agpatpataginog ka laeng tama nagbubuteng kami. Ang kamang papaangot, Juan. Ang kalwan, amin nga kasapulam, adamid jas, ulos, tano di kaglamay. Inig kami mo barya tabulsa mo tayong bagla pamasahim adumanon kini San Pedro. Papalunan ka kamuton, iti kwartap, tapno ti kastang, at igatang mo ba Wow. wow. Uncle, at ati may isang followers nga inang tagdit, Uncle. At tahaan, amin gamin nga kwada gamin ti sponsor mi iti kakastoy amin nga may guyguyod may kami ti pang tubay ito na. Tubay to kumangamanan, tayo We. supay nga pangrarit mo tayo, igatang mo lang noodles mo no bigatang. Wan, ayan. Initlog. Kat Uncle, datay kay kaya mo nga pabanglo impabalot mi payunan. Kat sapay la kuma, tanasaya ato ti pakay karyam. Ayan. Salamat man na, Uncle. Itulot ta kan Uncle Juan. Ayan, bang dagiti barangay tanong di Awan ti Julio. barangay Tanot. Bisita nga ako ang buya. Teka lang. Aguri ka, itulot ta kan. Ay, ubeng, lisan nyo tadakas nga may sagit. Ijay nga umulwanan tayo sa ti pagbitakan ti apo init. Glisi kayo, tanay. Dakas nga may sagit ubeng. Baka tasumarnaw. Ne, pamilya ni Juan, gagagin nyo gimanukan. Ay, tayon, itulot tayon ng Kulwan. Sige, ang ano trapit na. Inyatikos update na ng Kulwan. Nalsok na sa barubong na. Nalsok. Okay, itulot tayon. Oh, pamilya, awan dito maltalyaw. Ay, nagpintas na tibado na nga may tabo ni Juan na nasa kulay pink. Ay nawan, ay namanunggo. Ay untok nga di ka nalasatan, Juan. Ay, thank you so much, Uncle. Alright, nagpasalamat kami kay Uncle. Thank you. Palakpakan tayo man po ng Uncle Juan. Ayan, ang kayo pa po kawawin. Tagsubli kami pa hinihingin damdama para po sa aming second set. Well, Uncle pa ikaw awit apo, tati ipaay, iti bunggoy, iti suling daos ban, tatang arabi, katkas lahalo-halo. Umununog umimimas, rumabrabi, pumipintas. Palakpakan tayo ng tigasuli. Bastawat kiningin! Salamat! Ngaimbag! Ngarapi! Agay kayo apo di YouTube camera tayo. Ayan, tapos makita yun to apo. Nagitirupa yun, ito mabuhay yun to apo ating yung video. Thank you so much.